Busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang kinauyukan nga awhag, pwede po ingnon nga hagit, nga gikan sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, mao kining makanunayon o mabinantayon nga pagpangandam sa iyang wala masayri nga pagbalik o pag-abot. May nungdanon kaayo ka nang gitawag makanunayon. Kay ang pag-abot sa Ginoo nga wala man ganita masayod, dili gyud nato matumbok og unsa nga panahon. Gani sa ebanghelyo dire gipakita na nga ang pamanhunon dunay mga unexpected nga nahitabo busa nalangan. Busa kinahanglan ang makanunayon nga pagpangandam. Subo ang 5 kay nganlag danghag. Nganong danghag kay wala mag-andam o igdudugang nga lana. Maalamon ang 5 kay gawas nga nangandam sila sa bisan unsay dangatan, kalangay bakaha dili, og tuod man napalgan sila nga maalamon gyud kay they were prepared of any eventualities. Mga igsuon, musugotag sa dili, ining gitawag makadungog bata og mga istorya, kining gitawag og unexpected nga kamatayon. Dili gidahom nga kamatayon. Gitawag pud ni og sudden death. Kalit nga kamatayon. Makadungog pud ta og kanang gitawag nga kamatayon nga dili pa panahon, untimely death. Long weekend man ni atong ningagi nga mga adlaw, di ba? Matingala ka nga makadungog nga ay si Kuan wala na. Si Kuan namatay na pod. Wala gidahom, wala gituhui, baskog pa ka ito. Karon apil na sa listahan sa mga giampuan. Apil na sa listahan sa mga gipamisahan. Untimely, sudden, kanang unexpected nga kamatayon moabot. Ang pangutana dayon nga mo abot sa atoa, moingon nga andam baka to sila. Mahimo nga kumpare nato silingan, kaila, higala, kauban sa buhatan o bisan gani igsuon. Ang pangutana andam baka sila. Pero kung kita po'y mangutana sa atong kaugalingon, are we exempted? Nga dili ta pod mahiapil ni ining untimely, unexpected, even sudden death? Walay garanti.
wa gyud bisan isa sa ato makagarantiya nga dili ta maapil diha. Busa ang pangutana pod atubangan sa Ginoo, honest to goodness nga pangutana nato atubangan sa Ginoo. Andam ba ko Ginoo nga motagbo nimo panahon sa akong kamatayon. B. Niya magita diri sulod simbahan. Tubangan magita sa Ginoo. Ready ba gyud ta? Kaya dili man ta makaingon exempt ko anak Ginoo. Sa tinuod lang kinadaghanan nga wa gidahom nga mga tao nga atong nangailhan unya takulahaw lang. Niabot sa atong dalunggan, wala na. Naguna na. Kita. Ingon ana kamahinungdanon ang pagpangandam. Kay nasayod man ta nga atong pagtuo nagtudlo ka nato nga tinuod ni ataning kalibutan na pero dili ang atong tunhayng puloy-anan din hining kalibutana. Ang atong tunhayng puloy-anan uban sa Ginoo didto sa iyang langit nung bangkiti giandam alang kanato. Uban kaniya. Unsa may angay buhaton? Walay lain. Ang giawhag sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, apil ta ana. Makanunayon ug mabinantayong pagpangandam. Sa unsa nga paagi? Dunay giingon, the best preparation for tomorrow is doing the best today. Ang maayo kunong pagpangandam sa ugma, mao ang pagbuhat og maayo karon. So, this is a moment of soul searching. Kanabang magsuhid tas atong kugalingon. Di ba punta mo ingon nga batanon po mo, ay kamo bishop, kay mga senior citizen naman mo, dool naman mo. Kung di po ta kaingon ana, kay kadaghang mga batanon, bisang gani mga bata. So nindot ning giingon diri, the best preparation for tomorrow is doing the best today. Doing your best today. Ang maayong pagpangandam sa ugma mao pagbuhat og maayo karon. Og saon sa mga paagi kanunay ta gitudloan nga manig-ingon ta sa atong Ginoong Hesus mismo kay mo man ay ikahimuot sa Ginoo nga mahisama ta kaniya walay lain magkinabuhing sa karon, magkinabuhing balaan, magkinabuhing dunay kaligdong o padayon sa pagkinabuhing matarong. Kininiya dili yun sayon, ining kalibutana. Pero walay laing paagi. Kaysa maghulat ta sa last judgment. Pero wag mo punta kay bahog, ano sa pod ang last judgment? The only way nga atong pagpangandam maugid ng pagkinabuhing balaan, ligdong o tarong. Sa pagkatinuod, mauna ang lana, oil, gipasabot diri sa Ebanghelyo
kining atong righteous and obedient to the will of God nga pagkinabuhi. Nga mamunga kini og mga buhat sa pagtuo, paglaom ug pagigugma, samtang niya pata sa kalibutan. Si Albert Camus, niingon siya, "Don't wait for the last judgment. It takes place every day." Ayaw na maghulat sa katapusang paghukom. Kaya kanang katapusang paghukom, pagsusi ka nato, pagsuhid ka nato, mahitabo na siya kada adlaw. Muna atong pangayoon sa Ginoo karon. Kay niya pamanta tubangan niya. Diha sa kahilom sa atong kasing-kasing, ato man siyang mahinabi. Ug ato po siyang mapangayuan sa pasaylo, sa tanan natong mga kasipyatan, tanan natong mga kasalanan, ug makasugod tag bag-o. Ug kanang pagsugod og bag-ong kinabuhi nga balaan, ligdong og tarong anytime. Dili ta na ma-depressed. Kaya sa pagkatinuod, ang number one source of depression is our sinfulness. Walay kurat, walay kabalaka, wala ni kahadlok, wala ni kahingawa. Kung ang pagkinabuhing matarong, kinabuhi dias kaligdong, kinabuhi dias kabalaan, mo'y atong puy-an. Bisag mahitabo pa ni nining adlawa, bisag moabot pang Ginoo og atong kamatayon ugma, bisan pag sunod buwan, wa ta mahibaw sa unsang paagi. Kung kana mahitabo, wala tay kahadlokan. Pangayon ta sa Ginoong iyang kaalam. Nga di ta malinga bitaw nining kalibutana. Kay usahay sa kadaghan nga atong atubangon, sa kadaghan nga ato ang tagaan og pagtagad. Ang labing importante mo'y dili nato di ka atubang o gi pakadak-an. One thing necessary, mao nang pagkinabuhi nga kanunay andam atubangan sa Ginoo. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Amen? Hinaut ponta.